Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 27 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Karon ang ikawalo nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinotlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 6, versikulo 39 ngadto sa 45. Ug gisultihan sila ni Jesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kun ang tinun-an hingpit nang nakat-on sa tarang gitudlo kaniya, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig kataw, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pagingon sa imong isig kataw, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa troso nga anaa sa imong kaugalingong mata. Tigpakaaron ingnon, kuhaao na ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Ang masakitod nga kahoy dili usab mamungag maayong bunga. Ang matag usa ka kahoy maila sa kaugalingon niyang bunga. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit, uubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsulting maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, maong usab ang iyang isulti. Mga igisuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.